Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang anghel sa Ginoo nagpahibalo kang Maria. Ug nanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ania ako nga ulipon sa Ginoo. Matuman unta dinhi kanako ingon sa gipamulong mo. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Ug ang pulong nagpakatawo. Ug nagkuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Dios anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babayi nga tanan, ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, igampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Igampo mo kami, santos nga inahan sa Dios. Aron mahimo kaming dako sa mga gisaan ni Hesukristo. Magampo kita. Nangamuyo kami Ginoo, nga imong ibubuo sa among mga kasing-kasing ang grasya mo, aron sa pag-ila namo sa pagpahibalo sa anghel, sa pagpalangko ni Kristo nga imong anak, madawat namo tungod sa iyang pagpasakit ug sa iyang krus, ang himaya sa pagkabanaw, tungod sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga tanan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Angelos satud kaninyo ni Mr. and Mrs. Rudy and Elite Tenorio and family sa Kabangahan, Malaybalay City. Ang Angelos satud kaninyo ni Reverend Father Albino Boy Kagatin, ang kura paroko sa San Vicente Ferrer, Kitaw-Taw, Bukidnon. Ang Angelos satud kanato sa Lula Dadang Family Shrine. Mamay mo kamong mabisita sa mga nagkadaiyang santos alang sa inyong debosyon. Ang Lula Dadang Family Shrine na himutang sa Linabo, Malaybalay City. Ang Angelos satud kaninyo sa Metroplex Fuels and General Merchandise. Produkto sa krudo o gasolina, barato na, safety pa sa makina. Metroplex Fuels and General Merchandise. Ang Angelos satud kaninyo ni Reverend Father Ariel Ayi B. Abukay, ang kura paruko sa Santo Niño Parish, Dangkagan, Bukidnon. Ang Angelos hatod kaninyo sa Cecil's Flower Shop, alang sa inong flower arrangement for any occasion and church wedding decorations. Bisitaha ang ilang flower shop nga gipinagiyahan ni Ma'am Cecil Heruela nga nahimutang sa Barangay 2, 4th Street, Malaybalay City, Bukidnon, beside Mandani Arcade ug De Leon Pawn Shop, or kuntaka ang ilahang numero 0905-712-8744. ug sa Diding's Flower Shop na himutang sa Barangay 2, 4th Street, Malaybalay City, Bukidnon, beside Mandani Arcade ug The Generics Pharmacy, or kontaka ang ilang numero 0935-005-1492. This is Franciscan Media's Saint of the Day for July 26th. Today we celebrate Saints Joachim and Anne. This feast of grandparents honors the parents of the Blessed Virgin Mary. We know nothing factual about Joachim and Anne except that they existed. The names by which we call them come from a legendary source written more than a century after Jesus' death. But we can surely appreciate the heroism and holiness
of this couple who brought Mary into the world. Mary's strong character in making decisions, her continuous practice of prayer, her devotion to the laws of her faith, her steadiness at moments of crisis, and her concern for her relatives, all say something about the witness and example of the loving parents who raised her. Even if Joachim and Anne are not their real names, they represent all those throughout the ages who faithfully perform their duties, practice their faith, and establish an atmosphere for the coming of the Messiah, but remain obscure. Whether we rely on the legends about Mary's childhood or make guesses from the information in the Bible, we see in her a fulfillment of many generations of prayerful persons steeped in the religious tradition of their people. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, saintoftheday.org. From Franciscan Media, this has been Saint of the Day. Ang Saint of the Day, hatod ka nato sa GRM Motor Parts, gipanag-iyahan o ginumala ni Mr. Ariel Quintero sa Sayre Highway Poblasyon, Maramag, Bukidnon. Ang Saint of the Day, hatod ka nato sa Lula Dadang Family Shrine. Mamahimo kamong mobisita sa mga nagkadaiyang santos alang sa inyong debosyon. Ang Lula Dadang Family Shrine nahimutang sa Linabo, Malaybalay City. Ang Saint of the Day hatod kanato sa Our Lady of Peace Chaplaincy sa pagpanguna ni Father Roymar Barrex Monteso ug sa mga Katolikong katawhan sa Impalambong, Malaybalay City. This is CMN, 50 strong, nationwide, throughout Luzon, Visayas, and Mindanao. In Bukidnon, this is DXDP, 594 kilohertz. CMN, the Catholic Media Network, the credible network. CMN Philippines. Member, kapisana ng mga broadcaster ng Pilipinas. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buo tukuro ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana kung madugangan ng imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran, bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa Katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran. Gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong Katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran. Ug karon ania ang inyong mga igsuon. Malipayong Domingo kanatong tanan mga suking tigpaminawan niya na subgita karon sa itong pagpanag-uban sa haligi sa kamatuoran uban sa tibok puwersa sa Catholic Faith Defender diri sa Malaybalay inyo karon makauban labi na ato ang acting president Brother Ruli. Maayong buntag Brother Bill, Brother Ruli. Mayong udto kanimo Brad JR. Brother Billy, maayong buntag. Okay, Brad. Mayong buntag Brad. Kaloy sa Diyos. Your truly Brother JR inyo karon nga makauban no ang CFD no ang atong acting president no. Og sa ato nga pagpadayon no ang atong pagpanag-uban karon uban sa tema ang gingarian sa langit ang labing bililhon nga bahandi. Alang sa pagbadayon atong ipananghid sa labaw nga makagahom in the name of the Father, Saint Filii, et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Come Holy Spirit, fill the heart to be faithful and kindle in them the fire of your love. Send forth your Spirit, and the sun be created, and you will renew the face of the earth. O God, in the first Pentecost, you instructed the heart of those who believe in you. By the light of the Holy Spirit,
under the inspiration of the same Spirit, give us a taste for what is right and true, and a continuing sense of His presence and power through Jesus Christ our Lord. Amen. Amen. Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Amen. Boy ni Migson, welcome sa tuang nga pagpanaguban atong nga gipanembay gipasalamatan sa mga tuang mahal nga obispo diri sa Diocese of Malaybalay. Bishop Nimel Toto Peter Gusa, Bishop, happy Sunday. Salamat kayo sa pagpalayo sa moang nga programa sa Apologetic Ministry. Ingon masab sa tuang rektor, Padre Cura diri sa tuang nga katedral sa Diocese of Malaybalay. Monsignor Loloy Sahilan, Monsignor maayong Domingo. O gaingon masab no sa atong station manager, kang Father Jojo Chanero, Jonathan Chanero, Father Jojo maayong Domingo. Inabangan usab no sa iyang assistant no kang Father Roymar Monteso. Gaingon man sab sa Dex Divic Nation no, labi na diri sa main studio, kang Sir Joseph Ivanias. Salamat kay sa pag-assist Sir Joseph. Ingon masab sa transmitter site kang Sir E.I. Diansin. Masab sa Chief Technician no kang Sir Raul Morales. Salamat kayo. O gaingon masab sa tanan nga mga spiritual directors sa Bukidnon chapter sa CFD. Labi na kay Father Chris Santo Hamo, Father Chris no maayong Domingo. O gaingon masab si Brother Billy Libante no. O gaingon man atong ihatag ang pagpanimbaya una kang Brother Uli pagpanimbaya sa Tigsibya. Okay. So mga igsoon, maayong hapon no, sa iyong kaudtuhon sa tanan natong mga tigpaminaw. Maayong hapon kaninyong tanan karon nga nasabta nahibalik tungod lagi sa kabisi sa mga gimbuhaton sa pagplastar sa tanan natong mga gimbuhaton alang sa kaliyukan sa Catholic Faith Defender. So maayong hapon kaninyong tanan ug sa atong pinalangga nga obispo. Maayong hapon kanimo Bishop Noel Toto Pedregusa ug sa ato ang Cura Paroko dinhi sa ato sa katedral si Father Luloy Sahilan o uban kang Father Neymar Montiso. Ingon masab sa atong station manager no other than Father Jojo Chanero. Oo. O mga igso, mga ato usab nga mga spiritual director dinhi sa ato sa Diocese of Malaybalay. Ang atong spiritual director si Father Chris Hamo nga ato karon sa Kabadyangan. O usab kang sa atong mga spiritual director, mga assistant si Father Bibin, Father Ayan, Father Nonoy Suarez, o Father Dilpin, Alfred, si Father Chris Constantino. Napato si Father Quintilikista, Father Kent, o si Father ato ang canon lawyer, Brad. So og sa tanan mga igsoon nato og sa ato usab nga mga kaparian dinhi sa tibok Diocese of Malaybalay. So mayong hapon kaninyong tanan, uban usab diha kung mga ginikanan sa Kabanglasan. Mayong hapon kaninyo mama, daddy, sa akong mga igsoon o sa tanan kong mga kaparentihan, mga Clerigo family, Magdadaro, Maglasang ug Pipito family. O ingon man usab sa atong Cura Paroko sa Santo Niño, Kabanglasan, no other than Father Dems. Mayong hapon kanimo Father Dems. O ingon man sa tanan nga mga lumilihok sa atong simbahan, mayong hapon kaninyong tanan ug sa tanan nga naminaw karon ini ato ang programa Haligi sa Kamatuoran. Kanimo back Brad Bill? Okay, daghang kayong salamat no mga brother no. So dako kay nga kahigayonan nga niana sa dinhi labi na kauban nato karon no ang atong acting president sa Catholic Faith Defender no sa Diocese of Malaybalay. So brad daghang salamat sa imong pagbalik no. Salamat kay. Salamat sad. Og sa tanan karon nga naminaw no nga mga kaigsunan nato
nga nagsunod gid aning mga programa no. So daghang kayong salamat ninyo. Happy Sunday. Ug usab akong pasalamatan no ang naghatag og santos nga misa namo ganiya dito sa San Jose no, si Father Nick. So daghang kayong salamat Padre sa mga pagtulunan nga imo nang sang nahatag pinagi sa pag explain sa gospel brad no. Daghan kayo tungod kay murag naigo gid ang tanan atong yang gihatag. Salamat kay ni Padre. Ug usab akong great brad no ang akong sakop sa pamilya no, katong English family, kanang Sangkay family, Libanti family, o katong kinahanglan gid sad nga magmaampon ta sa Ginoo nga hatagan ta sa grasya sa kabaskog sa atong panglawas. Yes. No. Ug usab brad no sa atong mga kauban nga CFD ang tanan nato mga spiritual director, ang atong Kura Paroko Bishop, napasalamatan naman no. So salamat kayo ninyo sa makanunan yung pag-support ninyo mga programa o ginaot ang panginabuton nga kini magpabilin. Ug sa tanan usab nga gusto no, nga mo join ining mga programa, mutawag lang mo ug dunay mga pangutana o katong gusto nga mo appeal gini nga maong kalihukan, welcome kay mo labi na katong mga batan-o no, amo kamo gi-welcome kay dili man sad basta-basta nga ma-member mo diretso kung napay mga seminar nga ihatag kaninyo nya na dry run nya kung makita nga ngayan namo ang bishop mismo o ang atong kurag paroko maoy mo install kaninyo isip regular nga member sa Catholic Faith Defender. So kun atong tanan happy Sunday o ginaot nga sa kanunay nata sa kalagsik sa atong panglawas. O balik kaninyo brad. Okay Brad. Na ako'y dugang Brad nga i-greet. So ato ring usa nga spiritual director nga si Father Mulyon. Ang ato ang canon lawyer batan-on pa ni siya. So, og usab sa tanan natong mga kaubanan nga mga Catholic Faith Defender diha sa tanan matag parokya nga ato nang nadtuan Brad. Oo. So naday ko'y gamay nga i-announce Brad GR. Yes, Brother Roy. Makaigsunan kong mga Catholic Faith Defender, mag-ready-ready lang ta kay napospon man tong ato ang seminar sa Human Formation last July 11. So karon na pong Agosto. So mag-ready lang ta karong Agosto pohon 2026 wala pay pick sa pizza. O ato la nang mahibaw-an didto sa ato ang group chat pohon. So tentative pa. Kay ato pa manggi agad ang ato ang speaker. Si Sister Lita. Oo. So ulat lang ta, tawag ni Sister Lita kay partipod in tao ni siya kabisi gid Brad Bill. Mga kalihukan sa simbahan, para sa Ginoo. So daghan kayong mga schedule niya sa mga kaparian pod o uban pa. So back to you Brad. Salamat kayo Brother Will sa pagpanimbay. Dugang usap nga pagpanimbay no, alang sa mga lay minister, mga alagad may pagpaminaw, labi na sa alagad dito sa Upper Pulangi, labi na kang Brother Jaime Mainar, may pagpaminaw, permission makatune in Brother Will. Nga masab no kang Brother John Jofil Labaw, may nga pagpaminaw akong agaw. No, may pagpaminaw din ha. Labi na usab sa mga Chanero family, mga kaparentihan, may nga pagpaminaw, labi na sa mga Capasio family, sa mga Indrino family, Balabag family o yung man no sa mga Saldoa family no may nga pagpaminaw. Og sa atong pagpadan adun nay tulo ka hugna no ang gospel dan doctrinal og pangutana. Alang sa pangutana, pwede ka mo maka-text sa to ang numero 09639837-691 no 09639837-691. Alang sa pagpadayon sa ato ang gospel pamalandong niya. Pinagi kang Brother Bill, palihog sa Ebanghelyo Brother Bill. Okay, brother. Pagbasa sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw. Si Jesus miingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Og nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya og tungod niyan. Og unya gipalit ang mutya. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka baling nga gitaktak didto sa lanaw nga nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini, bitaron kini sa mga mananagat ngadto sa daplin sa lanaw og maglingkod sila aron paghagpat sa isda. Ang mga mayong isda isulod nila sa ilang mga bukag ug ang walay pulos ilang ilabay. Mausab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Mianhi ang mga anghel
ug lainon nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo, ug itambog sila ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba kamo nining mga butanga? Nangutana si Hesus kanila. Oo, mitubag sila. Busa miingon siya, sa ato pa ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an sa gingharian sa langit, sama sa usa ka tagbalay nga nagkuhag bag-o ug karaang mga butang gikan sa tipiganan. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dagan ikaw, Kristo. Kristo. Salamat kayo, Brother Bill, sa pagbasa sa Ebanghelyo. Karon na ang takna sa pagpamalandong atong unahon ay atong ang acting president sa iyang paghatag no, og mensahe. Okay, salamat kayo, Brad GR, no? So, ang ato karong pagpamalandong mga igsoon, maningingon sa atong Ginoo nga ang imong pulong mao'y lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong agianan. Amen. So mabasa na to ni sa Salmo 119 versikulo 105. Mao kini mga igsoon nga ang ato karon nga pagpamalandong ato kining sugdon diri sa mo kuha ta dinhi sa gipamulong sa atong Ginoo nga kining angging harian sa langit sama sa bahandi nga natago sa uma ug sama sa usa ka mutya nga bililhon. Mga igsoon, gipangutana kita ni Hesus karon. Unsa ba gayod ang atong labing bililhon nga bahandi? Kanimo, Brad GR, unsa man ang labing bililhon nimo nga bahandi? Ang pagkamalasigon sa pagpangalagad, Brother Bill, labi na sa pagdepensa sa pagtuong Katoliko. Okay. Kaya i-promise na ko na, Brother Rol, no? Nga sa akong pagbalik sa pagkakatoliko, depensaan ko yun. So, salamat, Brad. Daghan ang nagapangita karon og salapi. Di ba? Ang uban nagtigom porting trabaho. Niya dungog gahom ug kalipay sa kalibutan. Pero ang labing maanindot nga bahandi igsuon, apan si Hesus nagtudlo nga adunay usa ka bahandi nga mas labaw pa sa tanan ang gingharian sa Dios. Ang pagkinabuhi diha sa grasya sa Ginoo ug ang pagpakig-uban kaniya hangtod sa kinabuhing walay katapusan. Mao ni ang atong bahandi, Brad. Nga angay natong pangitaon ug karon kay ato naman ning nakaplagan ning maong mutya o bililhon nga bahandi nga mao ang mutya nga diin ang mutya mao si Kristo. Amen. So kining mutya ato na gyud ning ampingan. O kay siya man mo'y atong nakita, so ang atong Ginoo nga labawng makagagahom, nagingon din nga ang mga nakakita sa bahandi ug ang negosyante nga nakakaplag sa mutya, mibaligya sa tanan niyang kabtangan aron maangkon kini. So unsay iyang gibaligya ang tanan niyang mga kabtangan. So meaning to say nga ang iyang tanang kabtangan second priority lang na, Brad. Oo. Ang iyang first priority mao na gyud ang atong Ginoo, atong Dios. Dili tungod kay napugos sila, kun dili tungod sa ilang dakong kalipay. Mausab kini ang tawag ni Kristo kanato, kun atong mailhan ang bili sa Dios, andam kitang mubiya sa sala. Pagkamakahakog, pagdumot o bisan unsang makapahilayo kanato kaniya. Sama sa 7 capital sin, bro. Unsa ganito? Pride. Oo. Garbo. Oo. Niya masok anon. Wagan. So envy. Oo, kanang masinahon. Pagkatapulan. Oo, katapulan. So karon ato namang nakaplaga na siya, so ato na gyud na siya
Huftan. biyaan. So nakaplaga na to si Kristo og ang kana nga mga gikarga na to, gipasa na to sa matag adlaw, ato na nang ibutang brad, ato na nang ibiyaan niya. Unya mag ampo na gyud ta kanunay sa atong Ginoo. Ang unang pagbasa nagsulti kang Haring Solomon, wala siya mangayo og kadato o gahom, kundili kaalam og masinugtanon nga kasing-kasing. Mao kini ang nakapahimuot sa Ginoo kang Solomon. So ato po ding buhaton brad. Amen. Mao sa ni atong himuon nga diin si bisan si Solomon siyang kabatanon kay ingon man siya nga Ginoo, sa akong kabatanon ako ang gisangunan sa pagdalas katawhan nining nasura. Oo. Anaa ako sa taliwala ug unsaon ko nga sila maminaw kanako nga usara man ko kabatanon nga nagdala niini nga wala pagyud siya alamag. Sumoto nga ginangayo siya kay gipangutana mo siya sa Ginoo kung siya ang pangayoon. So nangayo siya sa kaalam. O ang Ginoo puwerte niyang lipaya brad kay sayo nang kagkaalam. Ingon ng Ginoo, hatagan ko ikaw sa kaalam Solomon nga diin wala pagyoy si bisan kinsa nga kaplag niini karon og sa umaabot. So di basta-basta no. So kung naari ta sa Ginoo, Brad Bell, Brad GR, so ang kaalam sa Dios sa kanunay iya gyud nang ipabuhagay nga ni kanato ang mga grasya. Amen. So mensahe alang sa atong kinabuhi. So pangitaa una ang Dios kay siya ang atong tinuod nga bahandi. Pilia ang kaalam sa Dios labaw sa bahandi sa kalibutan. Isalikway ang sala o kuputi ang gugma, pagtuo ug paglaom. Kay kung wala ni sila brad, kining tulo brad, wala gitay mahimo. Ang tinuod nga kalipay makita lamang diha kang Kristo. Mga igsoon, akong paambit kaninyo karon, mga igsoon ang pangutana karong adlaw mao kini. Asa nakapahimutang ang atong kasing-kasing? Kung ang atong kasing-kasing anaa sa kalibutan, ang kalibutan usab ang atong maangkon. Tama bra, di ba? Oo. Apan ko ang anaa kita kang Kristo, maangkon nato ang gingharian sa langit. Busa atong pangitaon matag adlaw ang Ginoo, pinaagi sa pagampo, pagdawat sa mga sakramento, pagbasa sa mga pulong ug paghigugma sa isig katao. Muna mahigsoon nga diin ang gingharian sa langit sama sa bahandi nga natago sa umma. Ang dakong kalipay iyang gibaligya ang tanan aron mapalit ang umma. Di ba bro? Baligya ni tanan. Timan-i nga walay giingon ni Hesus nga sa kasubo. Apan sa dakong kalipay. Ngano? Kay kon ang usa ka tawo makaila kang Kristo, ang pagbiya sa sala dili na mahimong bugat nga obligasyon, kon dili usa ka malipayong pagtubag sa gugma sa Dios. Mora maigsoon kung nahigugma kita kang Kristo, kang Hesus, ang pagpasaylo mahimong mas sayon. Ang pagtabang mahimong kinaiya. Ang pagampo dili na kabugat kun dili kalipay. Ang pagsimba dili na tungod sa batasan lamang kun dili tungod sa gugma. So, bro, ato baning nabuhat sa atong tibuok kinabuhi, bro? Ang pagpasaylo mahimong mas sayon. So, mahimo nato na kun ugaling na si Kristo sa atong kinabuhi. Amen. Kay ang atong kasing-kasing mapaubsano naman. Bisan og giyamak-yamak ka na tag-istorya di maayo, mo smile lang gihapon ta ug makaingon ta, amahan ko,
pasaylo sila kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Amen. Amen. Mao kini ang kahulugan sa pagbaligya sa tanan. Ang pagbiya sa tanan makapahilayo sa Dios aron hingpit siyang masunod. So kanimo bro, JR, back to you. Salamat kayo, So, Brother Rolly, no, sa paghatag og malandong karon hatag panahon kang Brother Brother Bill. Okay, Brad, no? Daghang kayong salamat, Brad Rul, no? So, murag natandog sa ko sa imong mga kuwan. Tinood man ang tanan, Brad, no? Usa ko na igo na, dili man ingon nga, wala ta na nga kasing-kasing, no? Kay giingon man nga sa kalingin sa kalibutan, di ta pwede mo exempted ta mga mugawa sa kalingin sa kalibutan. Tanan-tanan nga mga kinaiya nga makapasubo sa Dios, no? Naagi ta na. No? Pero at least kung nakabalo na ta, nanatay pang drive o pang cast niya na nga mga sa loud bird, no? Tungod kay nasayod man ta. Gani, no? At angay natong kuan gyud si Ginoong Kristo kay kita nga makasasala, no? Kita man tay dakdakan, no? Sa silot. Pero tungod sa gugma sa Ginoo nga mo ang hustisya, no? Kay justice man ang justice nga gihatag sa Dios Amahan, gugma man. Sumao nga gispasalo sa iyang anak. Sumao na ni kita karon nga nakaanggon sa kaluwasan pero napatay himuon, no? Kay ingon man nga ang faith is not only kanang pagtuo sa Dios, no? Kung nagitay intellectual nga acceptance sa Jesus Christ ug totally surrender sa atong kasing-kasing ngadto kaniya. So atong kaning gospel brad, no, ako nimduman nga kani si Solomon anak ni Haring David. Kini si Haring David, no, ang inahan ni mong Solomon, no, atong nibaw ang si Bathsheba. So dunay istorya gamay nga salaan ni brad, no. Adi ka may dako gyud nga katong yang bana ni Bathsheba yang ipasulong dito sa gipauna gyud ang mamatay niya gidakdakan sa silot, no. Murag ingnon ta nga bayad siyang mga bayad sa masala. Pero karon ang simbahan ni hatag na og lugak ni ana. So mao kaning atong gibuhaton sa kanang gitawag og indulensya. No? So kung naata na mabadbaran ta na. So but pasabot nga maghimo gyapon ta og mga matarong, no. Pirlas atong kasing-kasing nga puti. Dili ka ng itom. Kabalon mo tag unsay itom, no? Kanang tiglibak, dili anis, limbungan, no, bakakon. So mo na usa nga atong bantayan, no. So karon sa ato nang gingon nga ang nakabalon ta labing hinungdanon sa kalibutan na dili diay kanang mga kalibutanon o earthly nga mga kanang kabutangan brad, no. Ang importante di ay ang kana yung mga butang para sa ginharian sa langit, no. So naay akong nakuan po diri brad, no. Ang gingharian katong giingon nga sama sa baling, no. Bukot. Oo, bukot, no. Ang baling mao di ang simbahang katilingban ni Hesus. So but pasabot brad nga kanang simbahan karon masakop ta ana mao nay initial gingharian sa Ginoo, kay ang final unya mao namang dito sa langit, no. Oh, mao na ang dito sa langit. So ang katilingban ni Hesus, ang simbahan giwali ngadto sa tanang nasod. Og naghiusa tanan matang sa tao, no, sa baling, no. Walay tribo, wala kunoy lain nga kuan ba nga laing mga tawo nga mga tribo ano, o pinulungan o lain-laing tao dili gayud ihikling. So sa ato pa bisag unsa nga na member sa simbahan, no, basta mo ana sa simbahan dili gid siya nato ihikling, no. Ang simbahan katilingban mao man ang baling. So dili kay pasabot nga lain man siya og kuan. Kinahanglan nga andam ta sa atong kasing-kasing mo daw bisag unsa pang tinuan kay mao may giingon dinhi pinulungan, no. Matupad dinhi giingon sa simbahan, lakaw kamo sa kanasuran. Sa pagsulti ini ni Hesus mao ang misionaryo sa iyang simbahan. So kana bitaw nga madawat ato usay nga mga mensahe sa kon ato nang i-discern ba kung asa na ngagikan, di ba? Kung kutay ba siya sukad ni atong 33 anyo Domini, no, nga para sa nato karon do naman tay history nga nagitay kutay, no. So pinagis pag-uwali o pag-administer sa sakramento nahiusa kita diha sa simbahan. Pareha sa bunyag, no. Dili man ta mamember sa simbahan kay naa may atong buhaton nga dawaton ginato kanang bunyag mo man usa brad nga makadawat og sakramento, no, sa sakramento sa bunyag. Number one na siya. Ang simbahan instrumento sa pagdani sa katawhan. So mao gina tinuod gina, no. So kita ta para nato karon si Tagwali, no, nay makadungog murag do na tay kuan na nga makadanita, no. Isip mangingisda ang simbahan mao ang simbahan katong sa bunyag lagi.
mao nga sakop na din sa ginharian, no? Kay dili man kung dili nimo dawaton si Kristo, wala kay pagtuo ni Kristo, so dili gid ka mabunyagan. No, nagi kay kuan nimo nga hugot gyud imong kuan ahiya kabunyagan. Kining paghari ni Kristo internally pinaagi sa gugma magagad sa atong kagawasan. Kay kita naa may kagawasan kung mudawat ba. Tinud man naman tay freedom. Di ba Brad? Gitagaan ta sa Ginoo. Puro depende po nato kung sa itong dawaton. No? Ang ginharian ba si Ginoo o ginharian ba si taning? Kay duha ra man ta nga kakaliwatan din sa kalibutan. Sumala di sa story sa Genesis, di ba? Ang katurang kaliwat sa bitin o kaliwat sa babae. Duha ra gyud. No? Sulod sa simbahan, dunay natinom na sulod sa simbahan nato karon dunay mahayo dunay dautan di man nato ikalimot Brad, no? Dunay kuan dunay gani mo ban nga limpungan pa kayo bisag nga sa simbahan inagawas so wa gyapon mausap ang batasan, no? Mao ni ang katong parabola sa sagbot, no, simbolo sa anak ni Satanas, no? Tinuod man ni kay sumala sa ato mga hibaw-an bitaw Brad nga mga pagpasabot sa kaparian nga ang kaning dautan nga sagbot mao ang nagsabwag nini mao ang kaliwat ni taning, di ba, no? Kay dili man sila mailhan, dili gayud sila mubulag, pero sa pag-abot sa hukom mailhan na. So, tinuod man dili ta karon magkuan nga maayo na siya ganang Diyos no na dili ta makahukom. So kita tanan mga isip Katoliko di ta maghukom, no? Kay ang Ginoo ra man gyud ang mahukom. May gingon sa Ginoo nga ayha nimo hukmi imo sang susihon. Ang simbahang katilingban magpabiling dunay dautan tungod sa mga daotang impluwensa, no? Karon sila karon sila ni dumili dumili lang Brad kun dili kini tungod katulagin sa freedom, no, nga pagpili sa atong pilion. Sa praktikal nga pagasulti, no, kung mamembro kita sa Sanctifying Grace kining maong perlas nga giingon ni Brad, so maato na, no? Kung nalata sa kang putli na ta, hinog na ta, kanang totally ni tuo na kita kang Kristo, so kanang perlas nga giingon maato na gina, no? Kining bahandi nga natago sa uma, ang gingharian sa Dios mao ang paghari sa Dios is absolute, no? Magdemand gikan sa Dios. Kanang absolute gid ba nga kanang mga demands kinatog yung mutuman gid ta sa iyang pagbuot, no? Ang obedience, Brad. Obedience gyud do. Nagid ala di ta mo sunod, no? Sunod gid ta. Ang pagsunod sa kabubuton sa Dios mo ni Brad atong buhaton na mo give up kita sa atong kaugalingon. So mo na itong imong gimension ganun na mubiya gayud sa bisyo. Dalawa ang atong bisyo. O mupasan gayud sa krus. Data. Kato imong gimension ganina, ba? Atong yung pasaanon ng mga kay kung dili ta mo pasaan na nga maoy makapabulahan sa ato sa atong kalawasan. So dili ta maparehas ni Kristo, di ba? Ug wala gayud sa kaugal kung ang ambisyon mubulag nato ato yung biyaan, no, ang makapabulag ka nato sa Dios kanang tanang butang ato gid siyang isalikway. Ang aron maato pangitaon gyud unang mutya ang kalipay palitan prod ang kalipay sa kaon biyaan nato gyud. Ang kalipay sa 6 biyaan, kwarta ug uban pa. Busa unahon gyud ang paghari sa Dios dinhi kanato. Apan kita mangita sa kalibutanong mutya kun makababag sa Dios ihikling gyud nato. Subot pasabot brad na mga kung dunay lain mga mutya sa atong kinabuhi para sa atong giingon nga walay gilaing pangayo ang kato si Solomon, no? Kung dili ka alam nakaingong Ginoo nga kay kani may imong pangayo wala ka mga taas nga kinabuhi, wala kami mga butang nga makapalipay kanimo, mga bahandi. So gitagaan siya og talagsaon nga kaalam ra, no, nga wala pa gini kahatag bisan kausan. Sa takna sa mubiya sa kanang pagano brad, no, sa ato pa walay pagtuo sa Dios, kita mudala sa maayong mga pagtulunan sa ato pa ang para sa negosyante bitaw brad, no, wala man na siya gikuan, wala man na siya gidili sa Ginoo. Pero isip Kristohanon nga negosyante, tarong na ta nga Christian negosyante. Dili na lubagon ang timbangan, bro. Mo na giingon dinhi. Dili man daotan brad ang pagtrabaho, taman nga mabuhi ta. Pero ang giingon, kana nga trabaho nga gihatag kanimo aron lang nga doon kay sweldo, aron ka mabuhi ang lawas nga gihatag ni Kristo. Pero ang imong espirituhanon nga bahin
labi na sa pagka-Diyos nun, pagtabang sa simbahan, ipadayon na nimo. Kay dili man po ka mabuhi brad wa kay makubra nga sweldo. Kung di ka mo trabaho, inana ang pamagi nga kinahanglan gid day mo trabaho ta. Pero di ta mo biya sa mga buhatonon diya sa ginharian sa langit nga mao ang kanang initial stages lagi nga simbahan no. So karon ang Ginoo nasayod ba sa tanan sa atong gibuhat no? Kung nalimbong ka ba no? Kung walay malilong sa walay malilong. Pinadayag no 14 gyud masama nagdilaab ang yang sinan ni Sidlak. Sabot pasabot nga walay bisan usa ka particle sa tong kasing-kasing nga ang Ginoo wala mahibalo niini. Dayag tatanan sa Ginoo. We are open ang atong kasing-kasing abli ug nakita na sa Ginoo kung unsa ang mga daotan nga naa diya sa sulod. So mo na nga dunag yung itom dunay puti nga kasing-kasing. Buti pasabot no brad no katong puti og kasing-kasing no. Kadtong matinabangon na anis na. Mo nang binhi sa tong Ginoo. Oo, mo na. Yang katong mga itom mutong binhi sa kaaway sa Ginoo. Kaaway, okay. Duha magid kuan ba no. So nindot kay brad nga ang gospel karon no kung masabtan ginato pag-ayo no. Kung dili man lagi ni masabtan lagi kung wala sa imo kita nalay mo pili og kinsa atong palabihon. Oo, mo lagi na. Ang puti ba o ang itom. Oo, mo na yung lakto nga pagkasulti. Ana lang madali. Pero kay og ang Ginoo atong gihigugma gimahal, siya gi atong pilion. Okay, o ginga man pud mga ang maayog nga kanang pahigugma no, inubanan sa mayong buhat. No? Santiago 2:26, kung wala kay buhat, nagtuo kasi ko, Lord, nisimba na ko no. Manan ko ganang apil sa mga seminar, ana paminaw sa Ginoo. Pero mga igsoon pahinumdum mo, kanang tanang nanabati nato, no? Isip iwag lang na sa atong utok. Kung di ta mo dawat sa at dili nato i-internalize, dili nato kinabuhi, wa gyapoy kausaban ang wa tanan. gyapon ang tanan. So kinahanglan nga maminaw gid mo pirmi ilabi na ni Brad Rolly, Brad DR. Kay usap isip man ni pahinumdum mo, di ba? Kung pirmi ta makadungog sa pulong sa Ginoo. Unsaon pa man pag intir ana sa mga daotan nga itom, no? Wala na. Mudagan gid mo kratilog dagan no. Keep it busy always, no? Oh, inana ginabla no. So kita sang mga Katoliko, di man ta alkansi nang ano man. Naman tayo sakramento nga makapagsiguli ka nato, no? Kumpisal. Oh. So kanang grasya nga makasantos, palitan bunyag kanang ubang kan mawala na sa ato. So nga ang usa sa mga sakramento nga grasya nga makasantos nga makapabalik sa nato ang sacrament of confession. Tulo ka sakramento nga magbalik-balik. Tinuod na brad. Kumpisal, Eucharist o kining Santalana. Santalana. So nindot ko brad no nga ang kanib di ba pito man ka sakrament. So nindot kay dunam na sakramento nga pwede dawato nato kausa ka duha o kadaghan. Ang number 1 lang no sakramento of marriage no. Pwede dawat mo kadaghan provided nga patay lagi itong kapikas no. Sacrament of confession, balik-balik og kumpisal. Gitulo man na simbahan. So sa ato pa lugar do na gid tay grasya nga madawat, grasya nga makasantos no. Sunod dayon kanang Eucharist no. Oo, ug kanang anointing of the sick. Pwede giingon dito nga kung anointing of the sick pag diog sa masakiton kung palitan dunay sakit karon nga gihealing sa pare no. Kung doon na kay lain nga sakit, pwede mo patawag na pud ka sa healing nga imong gipangayo no kay dili man balik-balik ko palitan na kay sakit nga pre-uberan sa pare pre-uberan so kinahanglan nga mao lagi na nga maminaw ta pirmi sa mga pagtulon-an nga gitudlo sa mga kaparian no kay kani among gikuan diri gikan man pud sa mga pari sa among gahatag seminar sa amo atong mga kaigsunan bro atong dasigon kanunay sa matag Domingo tinuod na so pero mas maayo gid unta tong kada adlaw dili communicant. Pero tungod kay naaman tay mga gimbuhaton matag adlaw pod. So kana na lang bisag Domingo kay mo na giingon pos Ginoo nga balaan ang adlaw ipapahulay. Tumal sa katulong Gani naman tay topiko ana brad no nga ang explain nato no kanang pabalaan ang usa ka adlaw no kay mo man kuan gina sa Ginoo no iya ginang gihatag nga mura kasuguan nga na bro katong sa one of the 10 commandments na balaan na ang adlaw ipapahulay kinanga do na sa imo pasabot na unta bro no kay aron masabtan gid sa atong mga kaigsunan nga Katoliko kay karon bang mga panahon ano ang atong mga batan-on kabatan nga nag-anam og tubo akong na-discover unay bawaan nga murag kulang kaayo ang pagkatikayes nila no labi na silang kalawasan mag-unsa man lang og ana pirmi sa sunod nga generation maparehas niya ta sa lain nga nasod brad kay mo na akong nakit-an pud brad nga bisan kita na ata lumilihok sa simbahan niya sa panahon bitaw brad GR no nga panahon sa simba ang alagad tuwa simbahan
Yung asawa ug anak nahibilin. So dapat unta nga magkuyog na no. Magkuyog ina sila. Ako mangingin na ako mga sakop sa pamilya pero tungod lagi sa job mga obligasyon musimba man nun sila. Pero at least mas nindot gid unta kung mag-uban ang pamilya magkakuyog. Mo na giingon sa Ginoo nga amo na giingon ni Birhen Maria nga when we pray together, stay together. So nindot baya kay nang labi na kan happy family. Labi na kaning pag-grocery dapat unta kita mga ginikanan atong tudluan ang atong mga anak sa pag-grocery. Kay kanila lang maghimay ka Maria na puno ka sa grasya. Si Ginoong si Santa Maria gipuno sa grasya ug siya anda muhatag sa mga tawo nga gusto mangayo nining grasya. Tinod na. Nag-explain lang sa nang limbot akong balhibo brad. Kay inangano tuod no puno sa grasya, gitagaan siya sa Ginoo. Pwede din ta mangayo kay si Santa Maria buutan kay nga pagkababae. So way makatupong. Gani ang gikuan do na may katong mga makaalamon sa una ang kanang dunay meaning na brad kanang ngalan nga Maria. Dunay meaning. Usas ay kauna mga usa nga gipili sa Dios. Kana iyang ngalan karon nga kuan. So sa ato pa kinahanglan do na say magpahibaw na brad nga unsa ang mga ngalan nganong napilian na ang Maria. So, okay, Brad. Sige, Brad. Ato na po hatagan og higayon si Brad. CR kay mo. Happy itong time. Nalingaw na mo diaw ka. Hapit na nato ni Malimti ba? Ato po pasawon si Brad GR. Sige, Brad. Okay, Brad. Panahonon, Brad. Salamat kay mga igsoon no, sa inyong pagpasabot labi na sa mga suking tigminaw nga tagpaminaw karon ang ebanghelyo nindot kayo no. Nagisugot ka bahin sa bahandi no. Aniya ang pinaka-importante nga ako ang napamalandungan kini bitong pukot Brother Bill. Kani atong ginabuhat usa kini pagwalis maayong balita di namukot kitag mga tao diri on air. Nangisda ta Brad. Sama sa nangisda ba? Aniya tanang isda nakuha, tanang klase sa isda. Nay dawtan, nay maayo. Nay pihing ug apil na ba? Nay lubag ug ikog. Pero dunay meaning ana mga kaigsuonan dunay lubag. Gipili ang katong mga maayong isda gibutang sa sudlanan. Ang katong dito gipahiluna gyud sa pinaka-nindot nga bahin, no? Apan katong mga dunay problema sa isda gilabay dito sa ilabayan. Ang ingnon ta reject, Brad. Reject. Mo na nga karon naminaw karon sa pulong sa Ginoo labi na diri on air haligis ka matuoran atong balanseyon evaluate atong kagalingon asa kita klase nga isda. Sama usab sa pag-evaluate nato kung asa ta nga klase sa yuta. No dito ba tambukon? No dito ba ta sa batuon, no? Muna nga atong pamalandong yuta nga nay sagol bato, Brad. Batuon. Nay uban bato gid tanan, Brad. Na po sa kasagbutan. Amo yun. Gani ang kana bitong batuon nga nay yuta dindot lang og ganang pulbog nga bato kay tubo man di ang kamunggay. Mapuslan pa. No pero kung bato na halos gamay na lang ang yuta na malaos pag sigas adlaw na laos tungod sa init sa bato gamay ra yuta. Muna nga atong pamalandungan balik ta sa ebanghelyo nga kani pinaka-importanteng bahin labi na kani makakita kag usa ka maayo labi na makita kag Biblia makita kag paagi mapalit imong Biblia no makita kag paagi aron nga mapulihan sa kahimaya sa Dios. Amen. Amen. Ag mo kana igsoon nga pamalandong siguro alang sa dugang nga pagtuon pwede sad kamo magbasa no kay matag Katoliko angay nga magtuon sa Biblia or masayon sa ilang pagtuon. Basta ebanghelyo Mateo 13:44 ngadto sa 52. No? O alang sa itong pagbadayon, napabatay igong oras alang sa doctrinal. Napa. So, sige, una na ito ihatag ang doctrinal kang Brother Ruli, sunod ayon kang Brother Billy. Kung napay mabilin, napay ako. Pero si kining ako, si Brad Bailey na muhatag sa doctrinal. Ikaw, Brad. So, naalang ko'y gamayng pasumpay sa ato karon nga ebanghelyo. Sa pagpamalandong sa atong kaugalingon, mangutana ta sa atong kaugalingon. Unsay akong bahandi karon. So ikaduha, si Jesus ba ang sentro sa atong kinabuhi? Andam ba kita mubiya sa sala aron makabot ang gingharian sa langit? Ang atong gugma ba sa Dios makita sa akong pagtratar sa atong pagtratar sa atong pamilya o isig katao. Amen. So mo ni karon mga igsoon atong pamalandungan no nga ato puning dadon sa ato ang kinabuhi. Kung dili man ganing si Kristo nga bahandi ato kining pulihan sa kang Kristo nga bahandi nga atong nakita. No? Di ba, Brad? Amen. Amen. Okay, Brad. Amen.
Nya pagpanapos nga akong pagpaambit, Brad. Ngayon, mao kini mga igsoon ang gingharian sa Dios dili lang usa ka lugar nga atong adtuan human sa kamatayon. Nagsugod kini dinhi og karon dihang gitugutan na si Kristo nga maghari sa atong kasing-kasing. Kon si Jesus mao ang atong labing bililhon nga bahandi, walay pagsulay, walay kakabus ug walay kalisdanan ang makakuha sa kalinaw nga iyang gihatag. Amen. Busa atong pilion si Kristo matag adlaw, kay siya lamang ang bahandi nga dili mawala ug ang gugma nga mulungtad hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Oo. So mao ka na mga igsoon, ug back to you kanimo, Brad. Salamat kayo, Brother Rol. O garon atong ihatag ang doctrinal diya kang Brother Bill. Brother Bill? O Brad, kanang basig kadyo naman kay kanang kuan basi magmahay ka niya pagkuan. Tiwas atong imong gikuan nimo bi. Kinang nindot kay to. Tiwas. So ato na lang ihatag sa iya ang time, Brad. Di pa. Binlan ko gamay. Binlan gamay. So gamay kay consulti ko niya. Ikaw lay una, Brad, kay basig mahinayak na pud. Di na ko muundang na. Sige. Sige, dito na ako sa sa kining doctrinal. Importante masad ni Brother, konektado kayo sa ebanghelyo. Patud pa ang ebanghelyo nagsugot og universal call to holiness, ang paggabalaan. Gani karon sa mga minister gyawhag gyud no ni Father Father Bong namukot nga tanan gyud nga mga alagad magampo. Labi na sa alas 6, no, alas 6, alas 12, alas 3, before matug magampo gyud. Call to holiness na igsoon. Matud pag isugutan sa Catechism 20112 ngadto sa 2016, no, o supportive nga text ana sa ebanghelyo karon ang Matthew 3:44 ngadto sa 46, no. Ang tinago nga bahandi ug ang bililhong nga perlas nagpakita nga ang pagkabalaan ug ang gingharian sa Dios mao ang labing bililhon nga angay unahon sa tanan. Amen. No, unahon ginaton labi na pagampo post kadyot kay pinaka-importante ka nga bahin. Kay pagluwas na sa kining katalagman bitaw, maampo magita alang sa safety nga biyahe, no. Safety nga paglawig, no, ni kinabuhi. Ikaduha kaning final judgment, gisgutan gyapon putong pagpili sa mga isda, no. Final judgment to, Brad. Itong iyang ilahi. Tinood na, no. Gisgutan na sa Catechism, no, sa 1038 ngadto sa 1041. Supportive gyapon sa ebanghelyo nga ang pukot nga nagbulag sa maayo og isda ug sadautan. Nagsimbolo kini sa hukom sa katapusang panahon nga atong piliyon gyud ang pagkinabuhi nga balaan aron kita mapili ingon nga maayong mga isda. Amen. Amen. Anya ang ikatulo kining heaven and hell tinuod gyud ng impierno ug langit. Unya gipangandoy magin nato balangit. Sa final judgment na final judgment connected na sa topic nga final judgment. Supportive gyapon na sa atong nadungog kaganina. Anya ang kini kaupad ang sacred tradition, no, balaang tradisyon o ang balaan nga kasulatan. Nga matud pa sa 52 sa last verse gyud, no, nagpagula og bag-ong og daan. Kay bag-ong daan man ang Biblia. Daan og daan kasuguan og bag-ong kasuguan o nagpibiling kita karon sa bag-ong kasuguan kauban sa kinabuhi nga Kristohanon. Aniya sa last na lang, no, ikalima, ang teaching authority of the church magisterium, tawag kita ni Bishop. Tawag kita sa mga kaparian. Matabang mata sa simbahan, usa kini kapaagi sa pagtahod sa atong mga church father. Gani supportive document ana sa Catechism of the Catholic Church sa 85 ngadto sa 87 nga ang mga eskriba nahimong tinud-an sa gingharian. Nahimong hulagway sa mga magtutudlo sa simbahan nga gitugyanan sa pagpasabot pagpanalipod sa kamatuoran sa ato nga pagtuo. Kani mga eskriba, mga igsoon, mao kini ang kinibang ni agin sa atong giniskus apan si Kristo nagpadayong magwalis pulong sa Dios o gitudloan niya ay magtinun-an o gani karon sa episode 2:20 nagaingon nagitukod kita sa pinaagi sa mga gipahimutang sa mga apostoles, no. Doon na nakitay 267, no, kasanto Papa walay putol nga kutay, no, teaching authority of the church diha kita mo sanong. Muna, Brad, nga mudawat gid ta kung naay mga pangutana, no, kay biblically man gyud na siya sa 1 Pedro 3:15 na andam kita andam kanunay kamo nga sa paghatag og tubag kang bisan kinsa nga mangutana kaninyo
may tungod sa paglaom nga naa kaninyo. Ginawa niya. Apan buhata kini uban sa kaaghop ug pagtahod, gugma ug respeto. Amen. Ug usa ka Pope, usa ka Santo Papa nga nag-agat na brado nga manubag kita. Oo. Ang amahan sa atong pagtuo sa Katoliko no madud pa ni si Pope John Josican madud pa niya kinahanglan giagat sa tanga manubag kita sa katong gustong magpakisayod nato no. Oo. So isip mga Katoliko labi na kanato brado no. Kung dili ta katubag namin atong pari natong paroko no. Ready ug anda man na sila sa pagtubag labi na niya. Kaya kanatong mga Katoliko sa tanan nga nakadungog no. So maayo nga kung aduna mo yung mga pangutana, duulan ninyo ang mga alagad, mga katikista or sa atong padrikora. So naapoy Catholic Faith Defender diha sa inyong barangay, sa inyong parokya, mo po inyong pangutanon. Kaya ron at least nga mahayagan ang nagkadulong pa nga pagpanabot og wala pa pagbati. wala pa matinaw kay sa ilang una-una brad. Okay. Gani welcome sila kung mo text mo tawag sila brad mangutana kay tabangan nato og tubag no. Kay mo man ni atong gimbuhaton. Mo bitang nga dadala tag libro gyud. So bisan og dili sa oras sa atong programa kung gusto mong mangutana mga igsoon. So pangutana lang kay aron ato nang matubag panahon na sa program. Pwede sa kamo mo follow sa atong Facebook page no Brother JR Indrina. Pwede sa mangutana dito. So, sige Brando, kay ako lang panahon. Bitaw, usang mga doktrina nga nakuha na Brando, kay kanimang langit ug yuta ra man gisgutan diha. So, ang atong doon na pay usa nga kahimtang Brando, nga angay natong puy-an no. Kung doon natay ginagmay nga sala no, ang bud pa sa ni purgatorio man no. Linisan ta, no, limpyuhan ta, no. So mo nay ipasabot sa kuan nga kanang purgatorio bitaw na wala man na mention pero kanang gipilian dai Brado no sa panahon sa wala pay final judgment napatay kahigayunan kay namatay freedom nga gihatag sa Ginoo no. So daghan man kaayong nisupak bayan ning purgatorio brad. So usa ni unya sa atong ihatag no labi na nga do na tay fora unya kay nanumdum ko ani nga nindot kay ni kay kinahanglan sad masayod ta kay do na may musupak iba nga wala may purgatorio nga mabasa sa Biblia no. So tinuod man brad no bisan kamo makay mga gawas sa Biblia nga Espanyol no kay nana siya mabasa. So karon karon kanang purgatorio giingon sa ato nang giingon linisan ta limpyuhan na nakainumdum mo bisan kita nakabaluman brad no nga si Kristo ningon nga nagwali man siya dinhi sa dinhi pa siya sa kalibutan unya si Pedro 1 Pedro 3:19 si Kristo nagwali didto sa mga espiritu sa lubnganan o unsa may ibot pasabot ana brad no kung natay pagkuana no. So mo to ang mga kalag nga wala mahiadto sa langit wala sa mahiadto sa impierno purgatorio. So ang pangutana karon no ang kung panalitan impierno ni mag-unsa man lugar si Kristo sa impierno. May impierno lugar siya nga wala may sala dili. Ang but ipasabot mo tong mga kalag nga iyang gidala ngadto sa kalangitan. Brad o karon doon na pa may mga kalag nga ibutang nga mga purgatorio. Unsaon man ang pagkaluwas nila? No? O kinahanglan nga giingon gyud dinha nga do na gyud purgatorio. No kay unsaon man ang pagluwas nila? Ang pagkaluwas nila ni mga igsoon mao ang pagampo nato mga buhi di sa mga kaparian no. Diya sa labi na makita nato di sa santos nga misa ato madungog. Naa pa na si Biblia, naa kayo biblical kay na 2 Makabeo kapitulo 12 bersikulo 43-47. Ngadtos 47. Naaman na sa kuan kay kano laging gingon ni Brother ganina nga maghupot ang Biblia. Depende sa Biblia kinahanglan na ni helibustat na imprimatur ato nang timan-an nga kung wala gani na para karon magbuhat ta og mga balita mga ipakuan sa radyo kinahanglan pirmahan nato na kay aron ka na makain mga katawhan nga tinuod. Nice source yun. Mga igsoon no nga ato lang yung kanunay nga magtukaw og pag-ampo aron dili masulod sa panulay. Amen. So Marcos 14:38 niya gidugangan una usab ni sa 1 Tesalonica 5:17 manag-ampo kamo sa walay undang. So gisugo kita sa Ginoo di ay mga igsoon. So wala gyud undang. So unsa pa maagi sa pag-ampo walay undang. So diha sa contemplation prayer. Diha ta. So mo na kapsa naman ta sa panahon. Brad JR. Yes, salamat kayo Mike Son sa inyo nga paminaw na kita igaw nga oras ug panahon na. Og mo entertain ko pangutana pero sunod na lang, no? Sunod na lang ato ang pag na sunod brad okay. Nindot kining tulot na brad no kay mas bibong pwede upat.
Sa ngalan sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender kining inyong alagad, no? Uban usab sa to ay nga obispo Bishop Nolito Pedrico, salamat kaayo, no? Bishop Tuto, salamat kaayo ingon man sa tong station no manager kang Father Jonathan Chanero o ingon man sa iyang inabagan, no, sa iyang kauban kay Father Roymar Monteso o gakin inyong mga alagad sa Catholic Faith Defender Brother Jerry Indrina O kiniusab si Brother Rolly Clerigo. O si Brad Billy Franco Levante. kaninyo magaingon. Kaninyo magaingon. Sa ngalan Salamat sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Thank you, Lord. Praise the Lord. Amen. Katoliko ka ba? O kanhi ba ka katoliko? Nasabtan mo ba gayod ang mga pagtulunan sa simbahan? Pila ka simbahan ang buo tukuron ni Jesus? Kinsa ang iyang gitugyanan sa pagdumala niini? Kinsa ang may otoridad sa pagpanudlo mahitungod sa balaang Biblia? Kung buot mong matubag kini mga pangutana, kung madugangan ang imong kahibalo mahitungod sa atong pagtuong katoliko, paminawa ang Haligi sa Kamatuuran. Bagong programa sa kahanginan nga magtuki sa mga doktrina o kasaysayan sa katolikong simbahan. Haligi sa Kamatuuran. Gimugna aron maghatag og katin-awan ilabi na ngadto sa mga laygo mahitungod sa atong pagtuong katoliko. Haligi sa Kamatuuran. Mabati matag adlawng Domingo, alas 12 hangtod sa 1 ang takna sa hapon. Uban sa mga membro sa Catholic Faith Defenders Bukidnon Chapter. Matag Katoliko, angay magtuon sa Biblia ug masayod sa iyang pagtuo. Haligi sa Kamatuuran. CMN 594